Sumoto, mag-icing na punta, no? Sige lang, nag-icing away ko, man ang icing. So, muna ito, diri, i-prepare nga 8x5 size, nga mga chocolate cake. So, mag-crumb coat na ta. Yun, nipis lang ginang crumb coat, no? Kay, crumb coat gani. So, kinanglang yun mag-crumb coat kay, para dili matagol ang inyong mga crumb sa icing. Sa una, mo dyan akong kalibigan. Bitsura ko icing ba? Ibuong ko akong icing. Daghan kayo siya mga sagol-sagol nga cake. So, kinanglang yun siya mag-crumb coating sa kauna. Nipis lang icing. Then, i-follow na ang full cover na yun. So, muna siya guys. Ang atong color ani is peach. So, gilight lang na akong peach. Wedding cake muna siya niya. Peach ang color. Two-tier. It's 8x5. O, ang top end is 6x5. So, magamit ako og scraper para pakinis sa atong frosting. So, ay, di kayo kukuha sa scraper. Magamit ko ng offset spatula kay feel na ko. Mas ginahan ko. Pero karon nag-practice ako ng scraper. So, una, wala ko yung turntable bago pa ako nagsugod sa cake. Ako mo'y matuyok. Ako'y matuyok para sakto ang kwan sa cake. So, ano magpalit. Nakapalit na dyan ko yung turntable. Huwag ka ni magpalit na sa taglain. So, yung muna na siya guys. Hinahinay yung pamalit sa yung mga kuan. Pero sa kung wala pa kayo gamit, kanda lang mga alternative nga mga gamit sa balay. Kaya ang unaging nimong kung ano na is ka ng mga measuring cup, measuring spoon. Ang gina-importante kay sa pag-mixture man sa atong mga ingredients. Pero kaning mga indirect material, pwede rin na siya mag-improvise. Puro ni-improvise, ani ako sa una. Before, wala pa ko yung oven. Ang gamit ako is steamers alang. Until na naghan ang order, naghan. So, decide na dyan ko nga, kinahalan na dyan mag-oven. Kaya mag-dinamada ang steamer. Ang steamer kay usaray maluto. Muna, kung nakakadang ang order, magpabot pa ka maluto ang usaka cake. Una ni mo isalang ang lain. So, naanin ginamagsugot, tas ginagmay, until nga makuha ragid ni mo ay mong mga need nga palitunon. So, manata sa first tier, no? Mag-design lang ta sa ubos. So, plain ni akong icing tip. Mas ginahan ko mag-himo ko permi o wedding cake kay nindot siya designan kaysa mag-kwan ko kaning mga theme-theme. Ano, malipay ko na ko yung mga wedding cakes. Kay ginahan ko mag-design-design o mga ano akong gamit is circle-circle na niya. Simple lang. So, after ani, ang first tier, butangin gina siya og sagot straw para na siya paligon sa atong first nga layer. Kay, as you notice sa uban nga cake, nganong mag-collapse na sila kay dili-ligon ang ilahang base sa cake. So, kinalang gina siyang mga straw. Naiauban mo gamit yung stick baka. Pero ako, I use Zago straw kay mas ligon siya. Lapad-lapad po siya kaysa stick. So, katingon na siya. Ano, mas dali lang Zago straw kay makating rin mo dahil yun. Ligon sa gid siya. Never paning na fail ako ang mga tier nga cake. So, next is that second tier. Size ani is 6x5. As you notice na atay kuan sa base, no, kanang styro. I use styro kay mas gusto ko sa styro kay dali ra siya tusukon niya. Wala sa nag-i-appeal og kanang count ang iyahang size, ha? As kuan na siya pang paligon lang gihapon na siya sa kana ato ang second tier. Wala siya gi-appeal sa iyang sizing kay
mareklamuhan ta na. Ito. Pero kaning atong styro, gihirap na siya og glasin. Ako na siyang girap. Limpyo na siya. Yes, ang uban mo kagamit ko kickboard, pero mas gusto ko sa styro kay dali ra siyang tusukon. So mag-cover na ta, white color lang atong cover sa second tier. Okay, simple lang yun siyang design. After, mag-buak-buak ra ta. So repeat lang na to ang steps. Nandala siya kadali. Alam mo ko distract na akong baker nga macho ha. Kaya anak na siya, mag-bake na siya while ako nag-icing. So na guys, repeat lang, ma-icing lang tibok. Cake. As in plain white, gini nga cake ato ah. Simple lang. Repeat lang ang steps. Ako guys, mas naanad ko o kaning offset spatula kung mag plane ko sa cake. Okay, kung maanad itong scraper. Mas comfortable lang ko. Kaya uban, as you can see, ang uban mostly magamit yung scraper. Pero ako, kanina yung offset ako ang nandan. Pero nag-practice sad ko sa scraper. Naalad din ko ani sukod sa una. Okay, so mahuman na ta. Ato na ning i-transfer sa ato ang base ng cake. So, mag-transfer ko guys. Ako rin siya gamitan og katong offset spatula din. Tusukon ang tumoy. Awa, di magigamitan akong stick. Mura ni akong igunit to transfer the cake sa usa ka cake. Nanad ra ko ang uban mo gamit may atong baga nga mga offset. Pero ko morin na sa akong naandan, depende na gina sa unsay asa ka naanad ba or asa mas dali para nimo. Kay kita man gud mangita jud tag way nga asa na mas dali nato, di lang kita magsigsuhid kay suhid lang sa uban. No, ani ra akong style. Basta ligon lang yung pagkupot sa tumoy, o di ba? Diba, dali ra kaayo pag-transfer? O, ano na ra, walay sami. Careful lang yung kain, i-transfer ni mo sa cake. Hindi magkasami ang first ni mo nga tier na cake. So, ano na, no? Imo na lang ang pakiniso ng ubos, imong kaveran o like, rhinestone ba ron, o any design. Ano na akong paagi. Dali ra kayo siya. And then, after, kuan, iduot na sa siya ang stick from top to bottom, imo ginang i-untop sa yung cakeboard. Muna siya yung nag-serve as ato ang pillar of strength sa ato ang cake. Kaning mga stick. So, adan pa na kong stick sa kilid-kilid, like 4 pieces, 4 ka stick, para jud lig-on. So, kamo, ay mo kay buong ang cake na yung mga stick. Yes, hindi mo magkiat-kiat ng mga ipang dusok-dusok ang naong sa cake ha. Kaya nagin na yung mga stick. Mostly, magamit rin stick kung mga tiered nga cake. Pero kung mga one layer lang, wala raman, di kayo magamit og mga stick ra. Maunani, nagin na siya. So, manata sa itong kano, mag-decor na ta sa ito ang cake. Okay, kanya ako mga design is, mabutangan pa na itong lining. Muna siya pang muna siya pang cover kung naay mga sami-sami ang imong second tier nga cake. So makavera na rin siya. Either icing ang imong ikuan or ako sagad most of the time magamit ko ito atong rhinestone katong na mga diamond. But now nangita mo og laing design so kanisa lang ako i-cover. So after this mag design na taog mga flower. So, akong flower is more on peach sad. Kani akong mga flower, artificial flower, guys, kay syempre, gika ni sa outside, ato gini siyang labhan. Di labhan mo tangag sabon, ha? Like, inyo pong sabunan. Yes, ato gini siya ganang kon, like, initubig, waswasan, initubig.
Then ang tip ani niya, if tagas gani og naay mga katungnay mga alambre, ako mutangan og foil to cover sa yung para dili siya makontaminate ang atong cake. But kani is direct kuan naman siya aga gami lang or kani ano na, it's not gami, it's silicone. So ako naman siyang iwaswasan, gikuan na, gilimpyuhan ako maayo, so gi-direct ra nako. But nala, di lang gini, siguro makalikayan nga na tayo mga customer nga mga meticulous, mga kuan. Ang careful lang ta. Yan naman dyan, ana. So, nani no, dali na kayo no. Simple ra ang atong cake. Nani lang siya. So, tangan ako o kaning, sa gitawag, aning gold nga, kuan eh. Gold flakes ba ni siya? Ito, anay uban ani is makaon, para, but kaniya mong gibutang is, kuan lang siya, non-edible. Di ni siya makaon pero matangtang ra man siya. Mura maran malanay ra siya dayon. So, pang decor gini siya nga kanang kuan for cake lang po ni siya or mga pagkaon po. Naan na lang siya ka simple dali ra kaayo. Pit na tama human. So while nag decor ko diri akong anak nag himo nag kuan na ni box. Yes. Bata pa na akong kwan, pero tighimo na sa akong boxes. So, we're done. Ta-da! Yes, just a simple peach wedding cake. Thank you, guys! Next video na sa ta.